Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan o mga kaigalaan, sa ngalan usab sa pagtulunang PBCM, kinikaron ang inyong alagad sa kahanginan, kini si Brother Samuel Montemayor, padayon nga magadapit kaninyo kanunay nining tungora sa inyo nasab nga pagpatalinghog nining tulmanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga ginumala kini sa pagtulunang PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association o Mercy Incorporated. O karon magpanginaot nga unta ana kam karon sa inyong tagsa-tagsa ka mga nahimutangan ug nakapahiruna sa aron sa pagpatalinghog na usab diri kanamo ining tungora aron usab masayran ninyo ang mga kamuturan nga diin ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia. Kini ang kanunay namong ikalagad nga na kaninyo tungod kay kini mo man ang tudlo ni Master diri kanamo ug padayon usab kini nga among igatudlo kana kaninyo. Ug kini nga tulumanon nga magpadayon usab nato nga bati sa mao nga sigihan sa giway ini magsugod kita sa oras alas 11 hangtod sa alas 12:15 ang takna sa kaudtuhon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. Og gimon usab sa uban nga dapit sama didto sa Tudido City padayon gyapon nato na nga mabati sa DYHR sa oras alas 6 hangtod sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. Og gimon usab didto sa dapit sa Cagayan de Oro City sa istasyon sa DXKO sa Teleregio padayon gyapon nato na nga mabati sa oras alas 12 hangtod sa launa ang takna sa kapunon sa adlaw nga Domingo usab. O ngam usab dito sa Villanueva sa atong programa may kabat naman kini sa 26 ka mga radio station ng atong nasudlan pinaagi nining mga langitong lamdag sa kinabuhi sa tingog-tinguha nga may baluan sa mga higalan to ang mga doktrina nga gibarugan sa pagtulunang PBCM nga ang gidala nga pagpamatuod dinhi nadapit sa katumanan sa Espiritu Santo. O sa pagpumusta na lang sa tanan nga mga kaigsunan dili na nako tagsa ano nga atong sibihan sanglit nakapadaghan man naman ini inya nasayran usab kini sa mga higala namo nga nagsunod sa mga dapit o sa mga Domingo nga amo nang ginasulti nga kaninyo o sa pagpamusta na lang sa tanan nga mga kaigsunan no sa dini sa Visayas area dini sa atong chapter sa branch number 25 o human diha sa wireless sa atong chapter President Chupilo Sipilia o sa tanan ng mga kaigsunan to diha nila nila Suping Perolino nila Sister Ivy Valenzuela, Sister Janice Valenzuela, nila Sister Marcusa Margarita Igunia sa diha dapit sa kasultigan ug ingon usab sa atong mga kaigsunan diha sa konsolasyon nila ni Sister Angela Flores o ni Sister Lucy Fanta. Maayong adlaw ug maayong pagpatalinghog ninyo nining tungora. O ingon man sa mga kaigsunan diha dapit sa Ormoc sa mga kaigsunan diha nila ni Brother Rigo Pamonde, nila ni Brother Danny Aing ug sa atong chapter sa Kabantog nila ni Brother Juanito Digorio sa tanan ng mga kaigsunan diha o ingon man diri dapit sa Bohol sa atong chapter sa Bohol sa Montesuerte Carmen Bohol nila ni Longlong Divino ug sa iyang busy nga si Brother Gregorio Painagan ug sa mga opisyalis diya mga membro sila ni Sister Joy Divino ug ni Sister Annabel Divino ug sa tanan nga mga kaigsunan diya nga tanan nga nagasunod nining tungora ug ingon man usab dito sa atong PBCM compound nga diin naa diha ang atong executive and vice president sa maong pagtulunan si Reverend Charlie
yuhin niyo. Ug usa di ka mabulukon nga paghatag og panginaot ni Reb sa iyang pagsaulog di ay siyang birthday celebration karong maong bulana o karong adlaw. Musa happy birthday kanimo Reb, gikan kini sa imong mga kaigsunan nga mga ministro o mga membro diri sa branch number 25 sa Cebu City branch. O sa tanan na lang gyud nga mga kaigsunan nga nagpatalingog ug nagsunod gikan sa Facebook, subscriber sa YouTube, maayo gyapon nga paglantaw nga na kaninya. O aniya, yatag ko sa lain nga lagad magapangamusta no sab nga na kaninya. Kumusta o mayong buntag na sab kanatong tanan kini inyong alagad sa kinginan si Brother Cesar Patio makiguban gihapon ining ato ang programa dinhi sa DYLA. Usa kita ka oras ug 15 minutos ang atong oras dinhi sa maong istasyonan ug ako na lang mga pagbati ug inunta nga maayong happy birthday day sa moang Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Happy birthday Reverend diha kanimo. O manghinaot kami nga naaghapon ikaw diha sa Kabaskog sa lawas nga ang panalangin sa Dios nga Espiritu Santo maguban ta kanatong tanan. O yung sab ako usab nga mga inunta mga pagpangumusta gyapon sa atong mga viewers sa Facebook ug sa YouTube o ilabi na usab sa ato ang mga kaigsuonan napakadaghan man kayo kini Brad Samuel busa dili pwede nga saon na to paghisgot sa ato ang mga kaigsuonan. Ug ako diay mga pagbati sa gihapon diha sa ato ang bag-o nga membro no diha sa Bohol kang Nilo Hodilia uban usab siyang kapikas ug uban usab sa iyang membro sa gihapon dinha. Kumusta kanimo Brad? O mayong pagpatalinghog o I know nga ikaw nagpatalinghog nining mga orasa. O ako mga pagpangumusta sa dapit sa Ormoc, sa Palumpon, sa Isidro, sa Nabal, Biliran. O yung sa dapit sa Hinguog kang Sister Len, dapit usab sa Surigao. Dapit sa Dipulog, sa Dalagit, o yung sa dapit sa Osamis, sa Urokita, sa Sapang Dalaga o sa uban pa nga dapit sa Lapu-Lapu ang Bradroyo ka Sister Jane sa Millanilla usab sa mga Castañares family. Kumusta diha? O gyud sa dapit sa ato ang mahigala diha gahapon sa Sikihor no daghan tag mga higala diha nga nagpaminaw sa atong programa Brad Samuel. O tanan na lang gyud no kumusta gyud kaninyong tanan diha di gyud pwede nga tagsa-tagsaon kay mahurot ang atong oras sa pagpangumusta no sa atong mga kaigsuonan. Bueno, Brad Samuel, padayon kita gihapon sa paghisgot. Ang atong paghisgotan karon mao ang kabahin may tungod sa mga tagna. Dili pwede nga ang mga tagna nga nakasulat sa balaang kasulatan Brad Samuel nga dili gyud ni siya matuman. Kumo kay kana nakasulat sa Biblia og mahitabo gyud na nga matuman ang maong mga panagna. Dili gyud pwede nga ang mga panagna sa Biblia nga dili gyud na mahitabo. Ug gani paman Brad Samuel, unsa ba ang ato ang makitang pahayag nga imo tingaling pagbasahon ang Pinadayag kapitulo 1 bersikulo 3 unsa ba ang nakapahayag dinha sa maong akong gisitar ang Pinadayag kabahin may tungod sa mga tagna sa Biblia unsa ba ang nakasulat diha. Aniya Brad Cesar, basahon taning gingon mo nga sita sa Pinadayag sa iyang kapitulo 1 bersikulo 3 nga usa kini ka Tagna, no? tagna lugar sa Biblia nga matuman gyud. Aniya sa bersikulo 3 gingon, bulahan ang tao nga nangadto sa kapunungan magabasa sa mga pulong sa propesya ug bulahan ang mga magapatalingog ug magatuman sa hinisulat niini kay ang panahon haduol na. So dunay mga nakasulat sa Biblia nga dunay panahon nga haduol na. Nya bulahan daw ang nagabasa, bulahan pod ang nagapatalinghog, ang nagapamati ba. Nya giingon dinhi bulahan ang mubasa niining basahon na sa mga propesya ug bulahan ang mamati og matuman sa ug ingon dinhi og magtuman sa naisulat niini kay duol na ang panahon nga mahitabo kining tanan. So dunay gipakita ang Biblia nga dunay gyud panahon nga mahitabo gyud ni. Karon
Unsa ba kining gisgutan nga mga propesya sa balaan kasulatan? Unsa ba kining gisgutang balaan nga kasulatan, Brad Samuel, sumala kinsa ba ang nagtugan ining balaan nga kasulatan sumala sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 6 ug 17, Brad Samuel? Kinsa ba ang nagtuga sa balaan nga kasulatan nga maoy gibasa sa mga tao o gani pa man giingon nga bulahon daw ang magbasa ug bulahan usab ang nagpatalinghog. Kinsa ba ang nagtugan ining gisgutan nga balaan nga kasulatan nga bulahan daw ang magbasa, bulahan po daw tong magpatalinghog? Sumala sa atong mabasa, unsa ba kining kasulatan nga basahon sa mga tao? Aniya, Brad Cesar, kung hain kining gingon nga kasulatan nga gituga lugar nga diin bulahan usab ang nagbasa, unya mabulahan usab ang nagpatalinghog sa gibasa sa kasulatan niya. Kining nakasulat sa ikaduhang Timoteo sa imo nga gisitar nga sitas siyang kapitulo 3 bersikulo 16 hantod sa 17 ang atong pagbasahon giingon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagpamatuto, sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanan maayong buluhaton. So, ang gisgutan di ay nga basahon nga mabulahan daw to ang magbasa, mabulahan po daw to ang nagpatalinghog sa gibasa. Nga ang buot ipasabot nga pagabasahon mao di ay ang balang kasulatan, kay ang balang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan daw sa pagbadlong. Daan naman ang gibasa ni Brad Samuel nga ang balaang kasulatan gituga sa Dios, matud pa kay doon na kini kapuslanan sa pagpanudlo, sa pagpamadlong, sa pagpanulid, pagmatuto, sa pagkamatarong, aron nga ang tao sa Dios mamahingpit alang sa tanang maayong buluhaton. So ang balaang kasulatan di ay gituga daw na sa Dios, dili na gituga sa yawa. Karon kay importante madiay ang magbasa, importante usab ang nagpatalinghog. Sa atong bahin, Brad Samuel, kita sa atong kagalingon, sama kita sa mga alagad sa Dios kanhi sa unang panahon sa atong Ginoong Kristo. Ang mga alagad sa atong Ginoong Kristo mao kadtong mga tinun-an niya, kadtong mga 12 ka mga apostoles. Usab kanato karon kay nangamatay naman ni taon tong mga apostoles. Karon sa ato usab nga bahin, kay kita man mao ang mga magwawali sa Espiritu Santo, busa kita ang gimong galamiton para usab mapadayon ang pagwali sa maayong balita sa Espiritu Santo. Dana naaba kitay tagna, Brad Samuel, sa atong kaugalingon nga dunay gyud mga tao nga magwali sa Espiritu Santo, dili sila magwali sa atong Ginoong Kristo, kay human naman to ang gigamit nga kahimanan sa pagwali kang Kristo mao kadtong mga apostoles o way labot kining mga tao karon nga nag-angkon nga mapuno sila sinugo sa atong Ginoong Kristo. Naaba kitay tagna, Brad Samuel, nga sa atong bahin nga naay gyud mga tao nga gigamit sa Dios nga ang ilang iwali mao ang pagwali nila sa may balita sa Espiritu Santo. Aniya, Brad Cesar, mo kini ang mabasa nato nga tagna lugar sa Biblia, may tuod sa mga tao nga may buluhaton kana sa pagwali sa maayong balita, diha nadapit sa Espiritu Santo ug natuman kana sa mga tao nga diri kanato nga mao ang katumanan sanglit sa atong panahon na mo man kita ang nagwali sa maayong balita sa Espiritu Santo. Basahon ko ang nakasulat sa unang Pedro sa iyang kapitulo 1 bersikulo 12, gingon dinhi inyong patalingugan ug kanila ipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit, mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudok. Pero kayo, Brad Samuel, sa tagna sa Biblia nga duna di ay mga tao moabot ang panahon nga duna gayo di ay mga tao nga ang ilang iwali maayong balita sa Espiritu Santo.
Kay sa unang kapanahuna ng mayong balita, sa unang kapanahuna, si kaduhang panahon, mamato ang mayong balita kang Kristo. Ang responsibilidad nga nagwali ato, mga apostol. Apostol. Pero kaniya naman kita si katulong hugna sa panahon, niya na kita sa Espiritu Santo, hinungdan nga kami ang gigamit nga instrumento sa Diyos nga Espiritu Santo nga may magwali bahin kaniya. Ingon, ana, sama kita sa mga alagad sa atong Hesus Kristo, brad Samuel. Apan lamang niya kita sa katulong panahon sa Espiritu Santo. Karon nganong gihimo nato ni? Gihimo nato ni brad Samuel aron nga sa atong kaugalingon nga maluwas ta sa atong kaugalingon kay wa kita dinhi mag-after brad Samuel nga suhulan ta kwarta. Lahi kita sa pagkamagwali kay wa tay gi suhol nga kwarta nga atong giinteresan dili sama karon sa uban nga mga magwalisan nakalaing relihiyon dunay ilahang madawat nga mga allowance dili sila muwali kung walay mga suhol nga ilang madawatan. Apan kita brad Samuel wala ta magdawat maski 5 centavos, isakripisyo na to atong kaugalingon, nagugol kitag mga salapi para lang maipapadayon ang pagwali sa may balita sa Espiritu Santo. Ingon ana ang kalainan. Ngano nga nagwali ta? Ang purpose na to, brad Samuel, sa samang pagkaagi, mao gyapon sa mga apostol sa atong Ginoong Kristo. Unsa ba atong mabasa? Dinhi sa pahayag gihapon sa Biblia, sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 4, versikulo 14 ngadto sa atong mabasa sa 16 ingon ni ang atong mabasa sa akong gisitar ang ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo kaduhang Timoteo brad Samuel no kaduhang Timoteo bersikulo 4 ngadto sa ikaduhang Timoteo 4 kaduhang Timoteo 4 So, bersikulo basahan ko brad Samuel unsa bay ato ang mga matagad nato sumala sa ikaduhang Timoteo bani basahan daw ikaduhang Timoteo o unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 14 ngadto sa 16 be unang Timoteo ay brad Samuel. Unsa may ang atong mabasa ako na lang brad Samuel no kay niya naman ako pabo naman ako. Gingon din ni. Ayaw pasagdi ang mga hiyas nga naa kanimo nga gikahatag kanimo pinaagi sa gipamulong sa propesya nga inubanan sa pagpandong kanimo sa mga kamot o sa mga anciano at timana ang imo mga katungdanan ug usaha ninyo ang imong panghunahuna aron ang imong pag-uswag makita sa tanan. Tagda ang imong kaugalingon ug ang imong pagpanudlo magpadayon ikaw niini kay sa pagbuhat mo sa imong kaugalingon gingo dinhi kay sa pagbuhat mo sa ingon pagaluwason mo ang imong kaugalingon ug ang mga nagapatalinghob kanimo. Isakto gyud to brad Samuel ang gibasa nimo dito sa gitawag og pinadayag kapitulo bersikulo 3 nga bulahan ang nagpatalinghog o bulahan pun ang nagbasa kay matud pa dinhi sa akong gibasa nga giingon tagda ang imong kaugalingon ug ang imong pagpanudlo sama na to nanudlo man ta nga magpadayon ikaw niini kay sa pagbuhat mo sa ingon pagaluwason mo ang imong kaugalingon ug ang mga nagapatilingho kanimo. Busa brad Samuel matinaw nga padayon gyud ta sa ato ang mga pagwali dinhi kay ang purpose nato brad Samuel nga luwason nato ang atong kaugalingon bisan pa ang mga tao nga nagpatalinghog kanato. Basaha ra gud brad Samuel ang Ezekiel naman din ha sa Ezekiel ato man ang mabasa diha nga kung kita dili ta mubuhat sa pagpanudlo iyon sa ang atong dangatan brad Samuel sa Ezekiel brad Samuel at ipadayag nato kini sa ato ang mga listeners kung unsa gayod ang dugang pa nga ato ang ikapadayag ngadto sa ato ang mga tigpaminawan basaha gingon na
Basaw na to ang gingon mo nga sulat Brad Cesar sa Ezekiel Kapitulo 3 ba na? sa iyang kapitulo 3 Versikulo 18, tama 20 ba na? sa versikulo 18. Okay, sige. Atong sugdon sa versikulo 18 lang gingon. Sa diha nga ako moingon sa taong dautan, sa pagkamatud ikaw mamatay ug ikaw wala maghatag kaniya og pagpasidaan ni magsulti sa pagbadlong sa dautan gikan sa mangilad niyang dalan aron sa pagluwas sa iyang kinabuhi ang maong tao nga dautan mamatay sa iyang kasalanan apan ang iyang dugo pagapanilngon ko diha sa imong kamot. Nya dito sa 20 Unya, unsa pa sa alitas 20 ambak tutus 20 bisag 20 lang gingon. Og ingon man sa diha nga ang usa ka taong matarong mutalikod gikan sa iyang pagkamatarong ug magapakasala ug ako magatbutang ug kapangdulan sa iyang kautubangan siya mamatay tungod kay ikaw wala maghatag kaniya ug pagpasidaan siya mamatay sa iyang sala ug ang iyang mga matarong nga buhat nga iyang nahimo dili na pagahinumduman apan ang iyang dugo pagapanilngon ko diha sa imong mga kamot sa duna 21, Brad Samuel. duna di ay responsibilidad isip sa atong mga pag-alagad ngadto sa Dios Brad Cesar busa kinahanglan day nato nga kun naata nag-alaga sa Dios ato sang hatag kanila ang pagpasidaan ni adtong mga taong wala pa lugar makabig sa kamatuoran kay kun dili na nimo buhaton kung kanang maong tao kun mamatay ang dugo ni anang maong mga tawhana pagapanilngon diha sa imong mga kamot. Busa ang ato ang responsibilidad Brad Samuel isip kita magwawali sa samang pagkaagi gapon sa mga apostol nagwali sila ang purpose nila nga maluwas sila og maluwas puto ang ilang giwalihan. Kay kung dili kita magpasidaan sa mga tao may tungod sa ilang mga daotang buhat unya di gud sila mobiya sa ilang mga daotang buhat mamatay tong maong tao. Busa importante nga ato silang mapahibaw kay kung mamatay man tong tao nga daotan unya wa nato sila pasidan ang Diyos maningil na to, Brad Samuel. Kay naa ka na maligo ang prueba, Brad Cesar. Nga kinanglan kung naa ka sa kanang imong gidala nga pagkamatarong nga kasuguan sa Diyos. Kinanglan imo nang ngadto imo usab ka lang ipahibalo ngadto sa mga tao kaysa pagbuhat mo sa ingon. Naluwas mo ang imong kinabuhi. Niyo, basahon ko pagtiwas ang bersikulo 21 sumala sa gingon ni Brad Cesar. Apan kung ikaw magpasidaan sa tao nga mga matarong, nga matud pa matarong aron daan sa tao, matud pa aron pasidaan sa tao nga matarong aron ang matarong dili makasala, ug siya matud pa dili makasala siya pagkatinuod mabuhi kadtong matarong para nga imong gipasidadan aron di makasala mabuhi siya tungod kay siya midawat sa pagpasidaan ug ikaw naluwas mo ang imong kalag. Ingon ana kay importante Brad Samuel nga naagyo di ay ang pagpasidaan ngadto sa mga tao nga ingon ini ang atong buhaton magbuhat tag matarong. Kaya nga no, ang purpose nato nga luwason pud nato ang atong kaugalingon og luwason pud nato kadtong mga tao nga nagbuhat sa dili maayo bisan pagani ang matarong Brad Samuel kinahanglan gapong badlongon kay nga man base do niya nga sa iya pagbuhat og matarong matakin siya nagbuhat noon siya sa iya pagkadaotan bibiya siya pagmatarong unya na siya sa pagkadaotan kinanglan gapon nga pasidan-an gapon na aron nga ang iyang pagbuhat og pagkamatarong permanente sumala sa atong nakitang pay sa Biblia aron maluwas putong taong matarong og ang katong tao pod nga daotan. Ingon ana ang atong purpose Brad Samuel sa ato ang pagkamagwawali diha sa Espiritu Santo. Karon kini bang nagapangitabo karon sa ato ang palibot Brad Samuel dili lamang sa atong nasod sa Pilipinas kundi sa tibuok nga kalibutan.
Dili naman gyud nato malilong tungod kay high-tech naman ang atong panahon karon, makita naman nila ang mga panghitabo sa Facebook, sa YouTube, bisan sa mga karadyuhan, bisan sa television, madungog na kana sa mga tao. Ngano man nga gapanghitabo kining mga nahitabo karon sa tibuok nga kalibutan. Tungod kay ang Biblia nagtagna Brad Samuel. Unsa bay mabasa nato Brad Samuel sa San Mateo Kapitulo 5, versikulo 18, naabay nakasulat sa Biblia ni tulpok ni kudlit nga pagkasayluhan, Brad Samuel? Niya, Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa giingon mga sitas nga sa 5:18 nga wala gyoy kudlit o tulpok bisan lang sa katulpok nga pagasiluan sa kasulatan anong tanan matuman matud pa na sa atong mabasa sa Mateo 5 versikulo 18. Kaysa pagkatinuod sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa na lang kakudlit o usa ka tulpok niini hangtod ang tanan matuman. Busa kay nakatagna na sa Biblia nga wala day kudlit ni tulpok nga nga sayluan kundi ang tanan matuman jud na kung unsa ang naka-record sa Biblia. Ang Diyos mismo na mao'y nagbuot niya na. Karon ang pangutana. Kining gapanghitabo karon sa tibuok nga kalibutan dili lamang sa atong sulod sa atong nasod bisan pa sa gawas sa nasod. Iyon sa ba di ay nakatagna ba sa Biblia, Brad Samuel? Sumala sa ikaduhang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 1 ngadto sa 4, unsa bay nakalatid sa Biblia nganong gapanghitabo kining mga kalisod karon sa atong katilingban dili lamang dinhi sa nasod sa Pilipinas kundi sa tibuok kalibutan. Nganong kapanghitabo kini unsa bay nakatagna sa Biblia, unsa bay nakalatid sa Biblia nga atong ipabati sa atong mga listeners gikan sa mga nagpatalinghog sa mga karadyuhan, bisan pa naglantaw sa Facebook, bisan pa naglantaw sa YouTube, Brad Samuel. Unsa ba ang nakalatidaan sa Biblia? Aniya, Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Biblia kung doon na may mga dagkong mga kalisdanan nga mga panghitabo dinhi sa ibabaw sa kalibutan. Kanang daan nakasulat na kana sa Biblia ang daan na kanang nakaprogram mga malnamo nga makisuan matud pa sa kanang sulat ni Pablo sa taga Timoteo kung atong basahon sa iyang Kapitulo 3, versikulo 1 hantod sa versikulo 4 inyong patalinghugan giingon. Apan sabta kini nga unya sa kolihang mga adlaw managpangabot ang mga panahon nga malisod. Dunay panahon nga malisod nga moabot sa ulahing mga adlaw matud pa sa itong ibasa sa 2. Kay ang mga tao unya may gugmaon man sa ilang kaugalingon, mga hinapi, tigpagawal, hambugiro, tampalasan, masukihon sa mga ginikanan, walay igabalos, dili Diyos nun. Matud pa sa atong nabasa nga ilhana niya ng kaulihang mga adlaw sa nga mabuta. Sa 3, ipadayon ta. Walay pagbati sa paghigugma, dili malukmay, tigbutang-butang, mapatuyangon, mabangis, dili mahigugmaon sa maayo, mabudhion, madali-dalion, tigpaborot, mga maghigugmag mga naghihugma sa kalipayan, inay sa Dios unta hinuon. Matud pa sa atong nabasa. Unsa ang mahitabo? Mga paghitabo nga sa kaulihang mga adlaw nga diskutan sa Biblia nga ang panahon daw malisod sumala sa atong nabasa. Nga kay unsa man ang mga matang sa kalisod, gidetalye gyud gyapon sa Biblia, Brad Samuel, nga ang mga tao daw mahigugmaon sa ilang kaugalingon unsa mang matanga sa pagkamahigugmaon ang uban hinapi mauna karon ang mga gitawag og korupsyon sa atong gobyerno, dili lamang sa atong gobyerno kundi diha sa mga private nga mga kompanya naa diha ang pagkahinapi, dili lamang sa gobyerno kundi bisan pa diha sa mga kasimbahanan naagapon ang pagkahinapi, gigamit ang ngalan ni Kristo aron sila makasapi. Unsa pa ang giingon pa dinhi, tigpagawal, hambugiro, tampalasan, masukihon sa mga ginikanan. Wa mo kabantay karon nga mga batan-ong karon wa nay tahod sa ginikanan, di na mo amin. Labay-labayan lang ang amahan ug inahan.
lahi na ang dagan sa atong kapanahunan karon, kay ang mga bata wa nay tahod, mga bastos na kaayo. Ang bata gani nato karon, ang uban mupatay og amahan, mupatay og inahan, mupatay og igsoon, kay nakalati na daan sa Biblia nga wala nay pagtahod sa ginikanan. Nya dili Dios nun. Wala, kay kana lang di ka mo tahod, wa naman kay ana, di naman ka Dios nun ana. Wala pagbati, wala paghigugma sa mga ginikanan. Unya unsa pa, tigbutang-butang, ay tagaan kag sala ba, bisag wa pa kay sala, butang-butangan ka. Unya mapatoyangon, mabangis. Kining pagkamabangis, Brad Samuel, kuyaw man kung ang tao na anas pagkamabangis. Beon sa ba ang tao kung naanas sa pagkamabangis, Brad Samuel? Kanibang isog na ba? Kanang mupatay na bitag mga tao, Brad Samuel? Beon sabay nakatagna sa Biblia nga wa man daw tulbok o kudlit kundili ang tanan matuman. Unsabay mga nakalatid sa Biblia, Proverbio, Brad Samuel, Kapitulo 1, versikulo 10 ug 11, ikama dayon sa 15 ug 16, unsabay nakatagna o nakalatid daan sa Biblia kay ang tao naa namas pagkamabangis. Isog ba? Aniya ba Cesar, basahon ta lugar ang gisgutan sa Biblia matud pas gingon sa Biblia matud pas imong gingon nga sitas sa Proverbios ang kapitulo 1 versikulo 10 no Ngato sa 11 unya ikama nato sa 15 ngato 16 versikulo 15 unya lahos nato sa versikulo 16 ingon ini, anak ko, kung ang mga makasala magulog-ulog kanimo, ayaw pag-uyon kanila. Kung sila moingon umaban ka kanamo, managbanhig kita alang sa dugo, managbanhig kita sa tago, alang sa inosente sa walay kapasikaran. Matagpas din si 15 ingon, anak ko, ayaw paglakat sa dalan uban kanila. Ilikay ang imong tiil gikan sa ilang agianan, kay ang ilang mga tiil managdalagan ngadto sa kadautan, ug sila managdali aron sa pag-ula og dugo. Mo na resulta, Brasisar, sa pagka mabangis. Karon unsa nay daan ang nakalatid sa Biblia, unsay tambag sa Dios alang natong mga tao nga mabangis na siya? Ang giingon sa Biblia, anak ko, kung ang mga makasasala magulog-ulog kanimo, kay naabi tayo mga tao bitaw, Brad Samuel, nga ulug-ulugam da ko ang atuta dito, barkada ba inom ta dito, ana ba? Nya dayon usay giingon sa Biblia, ayaw pag-uyon nadtong mga tao nga nagulog-ulog. Unsa pay giingon? Kung sila miingon umuban ka kanamo, kay naay mga tao ron nga parts adto ta dito parts. Uman dito inom, pagka mag-inom marigla. Pag human ay mga kutsilyong dala, na mga pusil, diyon sa dayo may tabo, mamanhig kita alang sa dugo, managbanhig kita sa tago alang sa inosente nga walay pasikaran na magigipang patay karon. Daglakaw las dalan, gipusil, gidunggab. Ingon ana ang nahitabo sa atong kalibutan karon, Samuel, mga parigla. Unsa bay giingon sa Dios, anak ko, ayaw paglakat sa dalan uban kanila, ipalikay gud dayta ang mga matang sa mga tawo nga magulog-ulog. Ipalikay dayta, unsay gingon pa din, ilikay ang imo mga tiil gikan sa ilang alagianan, kay ang ilang mga tiil na nagdalagan ngadto sa kadautan, og sila na nagdali aron sa pag-ula og dugo. Pusa, kung dunay magulog-ulog di ay naay mga barkada, kamong mga batan-ong karon paminawan kitambagan ta nga dili ta muuban ay anang mga tao nga naanas pagkamabangis kana mamarigla ba. Matud pa sa Dios, ilikay anak ang imo mga tiil, ayaw pag-uban kanila, kay sila sa ilang kaugalingon nag-ingon nila kay ang ilang mga tiil na nagdali ngadto sa kadautan, ug sila na nagdali aron sa pag-ula og dugo. So dili day maayo kamo mga batan-on na inyong mga barkada nga naanas pagkamabangis, likay mo anak. Mon ang tambag sa Dios diha sa mga tao nga sa ulahing mga adlaw muabot yun na ang mga panahon nga malisod. Unsa pa kay naa na mas pagkamabangis, Brad Samuel? Unsa dayon ang may tabo Isaias 26 bersikulo 21,
Brad Samuel, unsa pa ang mahitabo ni ana panahon na kay ang tao naa naman sa pagkamabangis na di na maluoy kay muabot kana sa atong ulahi mga adlaw ni atong panahon ba? O sige, unsa pa mahitabo Niya, Brad Samuel? Cesar, mo pa ni ang dugang mga pangitabo ni adtong mga tao nga nagmabangis na ning atong panahon karon sa Isaiah sa iyang kapitulo 26, bersikulo 21 sa gingon mo nga sitas gingon, kay aniya karon si Yuba muanhi gikan sa iyang dapit aron sa pagsilot sa mga pumuluyo sa yuta. Tungod sa ilang kasalanan, ang yuta usab mopakita siyang dugo ug dili na mutabon sa iyang mga patay. Kita mo, ang mahitabo di ay, kung ang tao naanas pagkamabangis, mupatay na ang tao, muna nga ito makita diha nga naay mga matay diha, nga giingon sa Biblia, nga dili na gani matabunan. Ba mo kabantay, mga report sa TV, mga report sa radyo, mga salvage, labay lang diha sa dapis karsada, ingon ana ang nagapanghitabo. Niining ulahing mga adlaw. So kung naamay mga balita sa TV ug sa radyo nga naa didtoy patay nga gilabay, stated na daan sa Biblia di na taangay may mahibulong ana kay on the record na sa nakasulat sa Biblia. Busayngon ana ang nagapanghitabo sa atong ulahing mga adlaw ni atong panahon karon. Unsa pa imong mabasa Brad Samuel sa Amos kapitulo 8 bersikulo 8 ug 3 unsa pay atong dugang ikapakitang pahayag sa Biblia nga usag gihapon kini katagna kay wa man daw kudlit ditulpok ang tanan matuman bandaw na unsa pa ang mahitabo Brad Samuel niining atong panahon karon. Aniya Brad Cesar, basahon ta ang gingon niya po ni mga sita sa basahon sa Amos sa iyang kapitulo 8 bersikulo 3 ang atong pagabasahon gingon. Ug ang mga awit sa templo mahimong mga pagbakho niadtong adlaw nagaingon ang Ginoong Jehova. Ang mga minatay madaghan sa tanang dapit, sila igasalibay sa hilom salbidjing gyapon ang resulta Brad Cesar sa mga pangitabo niya ng mga dugoong ulahing mga adlaw kana. Muna nga di tayo may bulong nga naay mga patay nga di nagyud matabunan mudaghan daw na sa naglaing dapit dinhilang gani sa atong nasod sa Pilipinas pila man ni kalungsod pila man ni kasyudad nya dito pas gawa sa nasod perti daghan na busa natuman ang gingon sa Biblia ang katapusan miabot na ang akong katawhan giingon din ha sa imong gibasa Brad Samuel sa usara ganito Brad Samuel sa Amos kapitulo 8 bersikulo 3 unsay bay giingon ang mga awit sa templo mahimong mga pagbako natong adlaw nagaingon ang Ginoong Jehova nga ang mga minatay mudaghan sa tanang dapit ug isalibay na lang sa hilom. Nakita nato na Brad Samuel balita sa radyo naipatay dito mga kana Cesar sa pagkamabangis sa tao. Oo, unsa pay mabasa Brad Samuel sa Ezekiel kapitulo 7 Brad Samuel dugang natong prueba kana nga mga tagna gihapon sa Biblia kay kana gipatkita kana sa atong magtutudlo gitudlo kini atong kaalam Brad Samuel gitudlo kini sa balaan nga magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Senior kay dili kita makahimon ini ug wala kita gitudluan sa atong langitnon nga magtutudlo Brad Samuel kay kini Biblia Brad Samuel lisod ni oy lisod ni pangitaon ni mo ni kini mga format nga atong gihimo ug wa gyud kay sa kamatuoran maglisod ka giunsa man nila no nga ngono yun ana man kay dili kami sama sa ubang magwali Brad Samuel sige balik-balik bautismo o nya dayon kinahanglan kang mabautismo aron ka maluwas hag-as sa unang panahon pwede na panahong Kristiyano pero karon di na pwede ninyong gamiton ng bautismo. Ang gihimo sa mga apostol ilakad to wa mo sugua biasa man mabasa nga kamo mga leon karon gisugo mo sa pagpamotismo di ba ang giingon diha ang mga apostol lang ang gisugo sa labot ninyo ang mga apostol sa unang kapanahonan nagbautismo pero naay mga ilanan nga nagpakita naay mga gahom pero kamo karon nga naghimog bautismo nga pinagi daw bautismo maluwas ang tao
Mo man baka kay mamautismo mo, wa gyud resulta sa inyong gibautismohan. Pero mga apostol sa una na ay mga ilhanan oy. Tinuod Ha? mo, Cesar. Pero kamo, wa, bisag isa ka buok. Musa ayaw yung anak, bautismo okay ra man ang bautismo sa panahon Kristiyano. Aron matuod ang atong pagpaningili anang bautismo nga ilang gihimo Brad Cesar. Okay, nga wala gyud ng kaluwasan. wala gyud ilhanan at tumukuha kitag basahon sa Biblia. Okay. Kay ang mga original gud nga mga apostol naghimo sa bulaton May gisugo ni Kristo. May gisugo ni Kristo doon na may mga ilhanan. Wa man ilabot sila karon. Nga samtang sila karon nga nagpakasinugo Punuhay ni Kristo. Wala gyud Pero ilhanan. sa may makitang pahayag sa Biblia, Brad Yeah, Samuel. Brad Cesar, basahon ko ang nakasulat sa Marcos sa iyang kapitulo 15, 16-15 masiguro ni Brad Cesar. Atong pagabasahon, suwayan at atong pagabasahon ang Biblia. 16-15 o 16 man siguro ni og wala tamalimot. Ug mutuo niya, 16-15 o 16 gingon. Og siya mingon kanila panglakaw sa 16 ang mutuo og magbautismo Maluwas. apan ang dili magmasilot ug kanila katong mabautismohan Manunot ang mga ilhanan. ang mga ilhanan matud pa unsa ang ilhanan nga mogununot kanila yadtong nabautismohan sa ako ngalan ilang pagulahon ang mga yawa magasulti silag mga bag-ong sultian makakupot silag mga bitin ug kun makainom silag bisan unsa nga makahilo dili sila magadaot ug ug ang mga masakiton pagapandungan nila sa ilang mga kamot ug mga maayos ug mga ayos sila mo nay gipakita nga ilhanan ni adtong mga tawo nga muhimo sa buloton sa pagbautismo Brad Cesar mga Naay ilhanan. mga ilhanan Nga mo pagulag Oo. daw tang espiritu, Oo. mo ayo og mga sakit, o nya kamo mga pastor karon, mga ministro, mga pare na anak ninyo. Wa. Ha? Ang hiyas na himong hiyos. mo na Brad Cesar Ayaw mo pagka kamo ba? Mo angkon mong sinugo ni Kristo. Agay sinugo. Di mo nakita ni Kristo nga nahimo mong sinugo nga mohimo mo sa pagbautismo. Ha? Nga ang naghimo sa pagbautismo ang mga apostol usay labot ninyo gisugo ba mo Kristo? Giawat-awat man ninyo ang nakasulat sa Biblia nyo. Wa man in taon na ninyo in taon oy. Ang mga apostol man ana maoy responsibilidad nga mohimo ana wa mo labot karon mga panahon na. Mao man gani og mamautismo mo wa gyud ilhanan ninyo da. Be, sa inyong gibautismohan, unsa man nagsultig na kalaing mga pinulungan. Naa ninyo. Kato inyong gibautismohan, unsa pa? Nag-ayog mga sakit, naa ninyo, wa gyapon. Unsa pa? Ipagulang daw tang mga yawa, nya naa ninyo. Wa, mo sa ayaw mo panghambog oy. Kamo mga pastor sa Church of Christ, nga maingon mo nga naa ninyo ang kamatuoran kay naghimo mo pamautismo ang bautismo gihimo na ninyo aron mo maka recruit og mga tao aron inyong himuon na pod nga unsa man mao nagingos Biblia moabot ang panahon nga ang mga tao hinapi di ba klaro kayo ang Biblia busaya mo papanghambog ang inyong bautismo okay na sa panahong Kristiyano kadtong real nga mga sinugo wa mo labot karon mga panahon na sugod labot ninyo gisugo mo Kristo wa kay mo kakita sa tikod ni Kristo wa kay mo kita sa buhok ni Kristo unya nahimo na mong sinugo ni Kristo lama-lama raman ni mga pastor mga ministro oy lama-lama raman mo panudlos mga tao ayaw ilaran ninyo mga tao oy mo man klaro kining amo prangka-prangka ning amo ba way lipod-lipod ning amo ha kaniya ana ta sa katapusan nga mga kapanahunan maoy giingon sa Biblia unya maglipod-lipod me beri ako na mo react ina sayo pang amo ang gihimo dire ayaw ignorentihan ninyo ang mga ministro ni Master ha angem na ninyo sa mga tao way kabang kaagas Biblia. Mo man klaro ang pagkasulti ba? Bayon sa pa ato makita Brad Samuel ang Ezekiel kapitulo 7 ako lay basa Brad Samuel nag-ingon. O i-read pod Samuel ang Isaias 13:14. Unsay giingon dinhi sa Ezekiel ang mahitabo sa kalibutan unsa pay giingon? Sa Ezekiel 7 bersikulo 5 ngadto sa 7 ang ato magabasa nag-ingon. Mao kini ang giingon sa Ginoong Jehova. Usa ka dautan ang maulama nga dautan tan-awa kana miabot na. Usa ka katapusan miabot na. Ang katapusan miabot na.
kana naigmata bato kanimo tan-awa kana miabot na ang imong pagkahinukman miabot na kanimo o pumuluyo sa yuta. Ang panahon miabot na, ang adlaw nagkaduol na, ang adlaw sa kagubot ug dili sa malipayong pagsinggit diha sa mga bukid. Naapo di ay may tabo, Brad Samuel, diha sa mga bukid nga naay magsinggit. Usama nang magsinggit nas bukid. Ingon din na diha ang mga tao, ibagsak ang gobyerno. Ha? Ipalagpot ang US military bases. Na ay mo singgit des kabukiran, ibagsak ang gobyerno. Kay dili na mao ang gobyerno nga atong dawaton. Ang among gobyerno mao ang inyong dawaton. Na ay pagsinggit diha sa mga bukid, Brad Samuel. Karon, unsa dayon ang magdugang pang gipakita sa Biblia, Brad Samuel? Kanang ingon nga nagsinggit diha sa mga bukid. Mao man na karon ang mga kaigsuonan natong Pilipino nga wa ka sabot sa atong panggobyerno. Mao na ang New People's Army kun NPA. Una usa sila sa katumanan sa Biblia nga gitagna nga dunay mga tao nga magsinggit diha sa kabukiran kay wa sila kauyon sa atong gobyerno. Mao na ang gipakitang payag sa Biblia. Karon, Brad Samuel, unsa pa ang gitagna sa Biblia nga imong pagbasahon ang Isayas? Ani Brad Cesar, basahon ta ang Isayas sa iyang kapitulo 13. Versikulo 4 ang atong pagabasa, no? Ingon din matud pa sa atong mabasa sa Biblia. Matud pa, ang kagahob sa usa ka panuhon sa katawhan diha sa kabukiran. O mo tong nagsinggit sa kabukiran, ha? Ang kagahob daw sa usa ka katawhan diha sa kabukiran, ingon sa usa ka dakong katawhan, usa ka kagahob nga magubuton sa mga gingharian, sa gingharian sa mga nasod nga nagkatigom pagtingob. Siyuba sa mga panon nagapundok sa kasundaluhan alang sa panggubatan. Busa dunay mga kasulan, mga katawhan diya sa kabukiran nga matud pa nga gitawag og mga kagahob. Dili sayon nga mga katawhan, daghan gapon ang mga katawhan ang gingon sa Biblia ang kagahob sa usa ka panon sa katawhan diha sa kabukiran mo ng mga NPA. Dili po na sila basta-basta po na sila ingon sa usa ka dakong katawhan. Wa day mo kay balo nga kana ang mga New People's Army perti daghana po na nila nas kabukiran nga nagsinggit ibagsak nga tong gobyerno. Unsa pa usa ka kagahob nga magubuton ay daghan man gipang patay puryala pos matarong pud nga NPA kay naa may mga NPA pong tarong naapoy NPA hindi pud tarong. Unsa pa gingon sa mga gingharian sa mga nasod bisan sa South, bisan dito sa gawas sa nasod, sa Pakistan, na diha. Ang mga tao gapon nga, kanang kuntas gobyerno, di lang sa atong nasod sa Pilipinas, daghan sa Afghanistan, daghan ka na dito sa Europe, daghan ka na dito. Ha? Nga mga ingon ana gapon, kung sa pag-iingon, nga nagkatigong po na sila sa tingob. Si Jehovah sa mga panon na nagpundok sa kasundaluhan alang sa panggubatan, di ba? Kung naay mga kagahob dias kabukiran ang atong gobyerno, ready ang mga kasundaluhan para gubaton ng mga matang sa mga tao nga nagsamok-samok sa atong gobyerno. Busa dili na nato maalter, dili na nato mayon kita nga unon sa naman atong panahon. Ha? Kadto mga tao nga mga ignorante, muingon gud sila ni ana, wa na kuno sila kasabot. Daanang gitagna sa Biblia mga higala ug mga kagisuonan. Busa kining nagapangitabo karon sa atong nasod, dili lamang sa atong nasod kundi sa gawas sa nasod dito sa Afghanistan, dito sa Europa, naa kanang mga matang sa mga tao, usa ka na kakagahob sa katawan, dako kakagahob sa katawan nga magsinggid das kabukiran nga ibagsag atong gobyerno. Dili lamang ang nasod sa Pilipinas na ana, daang nakalatid sa balaang kasulatan. Karon,
ang kining pagsinggit niya sa mga kabukiran, Brad Samuel. Sa bukid bala nga naay kagahob nga mga tao nga magsinggit, wala ba dias patag? Napapod sa patag, Brad Samuel, nga naay mga tao nga magrally dias patag. Be, naabay nakasulat sa Biblia, Ezekiel Kapitulo 7 versikulo 15. Niya Brad Cesar, dili lang lugar diya sa kanang kabukiran la ang pagsinggit nga paghimuon niya ng mga halapad nga mga katawhan, Brad Cesar, nga nagsinggit miol kontra sa atong panggobyerno. Dili lang diya sa bukid, hadda usab diya sa patag nga dapit, no? Bisag di sa syudad, Brad Cesar, dili ato basahon. Sa city sa Kapitulo 15 sa Ezekiel gingon, ang espada anaa sa gawas ug ang kamatay ug ang gutom aniya sa sulod, kadtong atoa sa kapatagan mamatay pinaagi sa espada, ug kadtong atoa sa syudad ang gutom ug ang kamatay maoy mulamoy kaniya. Dili lamang di ay sa bukid. Sa bukid, oh. Ang gisgutang Biblia, ang gisgutan Kamatay? sa Biblia nga kamatay. Bisan pa nga naaga po yung mga tao di ay nga magsinggit pud naapos mga kapatagan ug naapoy mga matay diha sa kapatagan. Wa mo kay balo. Oh. Sa unang kapanahonan, panahon ni Marcos, kadaghang ipang patay Ha? Bisan gani sa pagkakaroon naaga pon na mga rally, rally dito, perting rally, ngibagsa katong gobyerno, ipadagpot ang US military bases, naaman na karon. Nagakapangitabo man na. Pero ang pangutana nga sa amin, nga nung nagapangitabo kanang mga kahimtang karon sa atong nasod, unsabay nakalati sa Biblia, Hub 9:4, Brad Samuel. Unsabay Brad Cesar, nganong sulat sa napangitabo Biblia. niya na tud ay kay ang kalibutan, Brad Cesar, gitugyan sa Dios ngadto sa kamot sa dautan niya. Oh. Basaon ko ang nakasulat sa sulat ni Job sa ang kapitulo 9 versikulo 4. 4 ang atong pagabasahon. 9:24 ba Cesar? Niyayo? Ako pagabasahon. Sige. Ang kalibutan gitugyan ngadto sa kamot sa mga dautan. Siya nagatabon sa mga naong sa mga maghuhukom niini kung ugaling dili mao siya kinsa man di ay kana. Unsa di ay nganong kakapangitabo kining kalisdanan karon nato sa kalibutan, kay ang kalibutan daw gitugyan ngadto sa kamot sa dautan. Busa kining atong panahon day karon ni Samuel, gitugyan daw kini sa mga dautan. Sumala sa ato nakitang pahayag sa Biblia karon, Brad Samuel, kay ang kalibutan gitugyan mandiay sa mga daotana, mao nang nakakitabo nga daghang mga patay karon, mga patay dito, patay diri, dili lang sa Pilipinas kundi hasta sa tibuok kalibutan. Ngano man na ang pangutana, Brad Samuel, kanang mga kahitabo karon sa atong palibot, bisan pa sa gawa sa nasod, angay ba nga kung ikaw alagad ka sa Dios, angay ba nga moapil-apiltan ang mga rally karon nga gihimo sa una sa mga kaparian, mga kamadrian? Be, ang Biblia ba, Brad Samuel, unsa bay gipakita sa Dios? Angay ba nga kita moapil nga na mga rally nga usahay ang mga pari o mga madre moapil-apil ni ana ibagsak ang gobyerno, ibagsak atong gobyerno? Be, unsa bay tuglo sa Dios ni ana sa mga alagad sa Dios nga matuod, Brad Samuel? Amos 5:13. Niya Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Amos kung angayan bang mag-apil-apil mangilabot lugar. Ang pag-apil-apil mao na ang pagpangilabot lugar sa mga rally-rally. Sa naay mga pare, naay mga madri mag-apil-apil ang mga rally, mapay mag-ulo-ulo dito sa mga tao. Ilaha bitong ano ng mga tao, apil ta diri, rally ta diri, man kay wa ta kasabot sa tong gobyerno. Be, angay ba? Ang Diyos ba na gusto anang mga butanga? Be, usabay mabasa Amos 5:13. Aniya Brad Cesar, basahon ta ang gingon mo nga sitas sa Amos siyang kapitulo 5 versikulo 13, inyong patalingugan mga malnamo nga mga kaigsunan, busa ang masinubuton magapakahilom lamang ni anang panahona, kay kana mao ang panahon nga dautan. Kita mo, unsa di ay ang tambag sa Dios? Brad Samuel, basa pa ko sa Matud pa magpakahilom lang ang tao niya ng panahona, Brad Cesar. Katong masinabuton, kay matud pa 13, busa ang masinabuton magpakahilom lamang niya ng panahona, kay kana mao ang panahon nga dautan. kita mo na, unya karon.
kamong mga pare, puryalas tarong, kay di maputan ng pare nga ingon anak pod. Kadto mga madre pod nga puryal ng postarong. Be, maayo ba na inyong gibuhat? Kay inyo ra bang gipatuo nga naamos ka matuoran kay ang Kristo na ninyo? Unya ngano lagi nga gingon man dinhi sa Biblia, busa ang masinabuton magpakahilom lamang nga nang panahon na kay kana mao ang panahon sa dautan. Dili dita mo pila-pila ng mga rally. Nganong di mata maapil sa rally, Brad Samuel, unang Juan kapitulo 5 bersikulo 19, Brad Samuel. Nganong di ta maapil sama nato karon, Brad Samuel, nag-apil-apil bataan ng mga rally diha sa atong gobyerno. Wa ta na, Brad Samuel, kay ngano nahibaluta. Kay ngano naatas ka matuuran. Pero kanang mga tao nga nagpatuo, nga kuno sila naas ka matuuran, mo na mag-rally ang mga pari, mga batiguban pa nga naglaing mga reliyon. Pero sa ba nga naman, nga di tam apil, Brad Samuel, kay unsa ba day ang Diyos? Ang Diyos ba naabas gusto bas kasamok? Aniya, Brad Cesar, basahon ta ang gingon mo nga sita sa unang Juan. Siyang kapitulo 5, versikulo 19. 19. Inyo kining patalingugan, mga mahal namo nga mga kigsunan matudpak. Kita nasayod o kita nasayod nga kita iya sa Dios ug ang tibuok kalibutan anaa sa gahom sa dautan. Matud pa din naa lugar kita nasayo daw nga ang gahom nga ang kalibutan daw naa sa gahom sa dautan busa dili kita angay manggilabot ni anang panahona, Brad. Kay pagbuot kana nakalatid na kana sa Biblia. Beon sa pa nganong di yod tam apil, Brad Samuel, unang Korinto kapitulo 14 bersikulo 33, Brad Samuel. Ngano ba day nga ang Dios nagtambag manay mo kapilan ng mga rally. Pero kanang mga tao, mga estudyante karon, labi na ng UP Diliman, Jesus Maria Joseph, nga unta mga pare mata ng mga kuan unta diha na mga magialamon unta ng mga maestra diha o mga profesor, pero wa kasabot nganuman wala sila sa kamatuoran. Nganuman nga di gusto ang Dios na anak, nganang mga kagubot, mga kasamok na anak, kay nganong di gusto ang Dios na anak mga rally. Unsa ba di ang Dios, Brad Samuel? Tungod kay ang sa katarung tungod ang tarungan ang rason ni ana nga budagat nga rason ba Cesar nga ano nga ang Dios dili gusto ni anang mga kagubot nga mag-apil-apil manggilabot kita ni anang mga rally nga gipanghimo sa mga pari o mga tao nga mga pari man ka o mga membre. Tungod kay ang Dios, Brad Cesar, matud pa sa Biblia, dili siya Dios sa kasamok, kundi Dios siya sa kahalinaw ug kahusay niya. Sa 14 sa unang Korinto, versikulo 33 inyong patalingugan gingon, kay ang Dios dili Dios sa kasamok, kundi Dios sa kahusay. Matud pa sa atong nabasa, ingon nga mo'y lagda sa tanang mga iglesia sa mga balaan. Kita mo, ang Dios di ay nganong dili gusto siya na anang mga rally-rally. Ano ang Diyos dili gusto na anang kasamok, kay ang Diyos dili sa Diyos sa kasamok. Ha? Muna mga pastor, mga madre, mga ubang nga mga relihiyon nga nag-apil-apil ng mga rally. Sabta ang panahon karon. Ang giingon sa Diyos, ni anak kita sa panahon nga malisod, nganong lisod tungod kay ang kalibutan gitugyan sa Diyos sa dautan na. Siya ropon mo, oy, nagbasa ka mo sa Biblia mo mga pastor, mga ministro, nganong wa man na ninyo mabasahe? Mababitaw nga kami mga ministro ni Master, wa mi magapila-pila na, kaya nasayod kami. Ugon sa ang pangitabo sa kalibutan. Tamo nagbasa mo sa Biblia, pero piyong ang inyong mga mata. Ha? Wa ninyo nagitudlo sa inyong mga membro, mga pastor, mga ministro, mga pare, nagpiyong ang inyong mata. Sabta, nganong naa kita sa kalisod. Dili kay mingon mo, ay pakanaog na to ng presidente na to, kay daghan ng mga patay, daghan ng mga Jesus Maria Joseph. Sabta tao ng Biblia, uy, mga ministro magamo. Ha? Sinugo magamo Kristo. Unsa man mga sinugo ang ultimos nagsugo wa kita. Ha? Mga hambugero nga mga pastor. Sinugo man Kristo sa baraw ay sinugo. Di mo nakita ang Kristo nga nahimo mong sinugo. Nga naghimo mong bautismo, gisugo ba mo nga mamotismo mo? Di bang gisugo di mga apostolis lang? Tarong sad mo eh. Di nga nung di man ta muagin sa gobyerno, Brad Samuel. Naabay gipakita sa Biblia nga
Kinahanglan nga ang mga tao, mapastor ka man, mapare ka man, o ordinaryo ka man tao, mamilyonaryo ka man, o pobre ka man, angay ba nga kita mubatok sa atong gobyerno? Unsa ba'y balaod sa Dios about sa atong gobyerno, Brad Samuel? Angay ba nga ato nang kontrahon ang atong gobyerno? Sige. Aniya Brad Cesar, kung lugar unsa may imong dignity ug dignidad sa kinabuhi, pastor Pobre man pa ka. pobre ug unsa man, Dato ang ka ba? imong mga naikumpis sa imong kinabuhi, Sige. dili gyud ka angay makigbatok sa gobyerno, kun dili magpasakop ka nga masinugdanon sa pamunuan nga mo kanang panggobyerno niya. Basahon ko ang nakasulat sa basahon sa taga-Roma, inyong patalingugan, mga malnamo nga mga kaigsunan sa kapitulo 13, versikulo 1 ngadto sa 7. hantod sa 7. city ang atong pagabasahon gingon. Kinahanglan ang tao magpasakop nga masinugdanon sa mga punuan sa kagamhanan. Mao na ang gobyerno. Mao na ang gobyerno. Sige. Kay walay laing magpagbulutan gawas sa gikan sa Dios ug ang mga anak karon nga mga tinukod sa Dios busa ang musukol batok sa mga punuan, nagasukol batok sa tinukod sa Dios ug ang nagpanukol mayagom sa hukom sa silot. Tres. Kaya ang mga punuan dili kalisangan sa nagabuhat og maayo kun dili sa dautan. Buot ka bang dili malisang kaniya nga naa sa kagahom. Nan buhata ang maayo ug mabatunan mo ang pagdaig gikan kaniya o pagdalaig gikan kaniya. Kay siya sulugoon sa Dios alang sa imong kaayuhan. Apan kun ang dautan maoy imong ginabuhat, angay nga malisang kay dili baya kawang ang iyang pagdaladalag espada, siya mao ang sulugoon sa Dios aron sa pagpadapat sa iyang kapungot diha sa mamumuhat ug dautan. Sa 5, busa, kinahanglan magpasakop ka nga masinugdanon dili lamang aron sa paglikay sa kapungot sa Dios, kundi usab tungod sa maayo Matarong. sa matarong nga kaisipan. 6. Tungod sa samang higayo hinungdan kamo usab bayad ug mga buhis kay ang mga punuan sa kagamhanan mga sulugoon sa Dios ug ginatiman nila kining maong butang. Site. Bayri silang tanan sa angay nga Angay sa mga buhis. Angay sa mabayaran. Ang mga buhis ngadto sa mga maniningil og buhis. Ang alkabala ngadto sa maningil og alkabala. Ang pagtahod ngadto kaniya nga talahuron alang pasidungog, ngadto kaniya nga takos pasidunggan. Unsa di ay angay bata nga makigbatok sa atong gobyerno? Dili. Kay matod pa sa gibasa ni Brad Samuel, kinanglan nga ang tanang tao magpasakop nga masinugtanon sa punuan sa kagamhanan kay walay laing pagbulutan gawas gikan sa Dios ug ang mga naa nga tinukod na sila sa Dios. Busa ang musukol batok sa punuan, nagasukol batok sa tinukod sa Dios ug ang nanagpanukol may agom sa silot. Kay ang punuan dili kalisangan sa nagbuhat og maayo kun dili sa dautan. Buot ka bang dili malisang kaniya nga naa sa kagahom, nan buhat ang maayo og babatunan mo ang pagdayeg gikan sa Dios. Kay siya sulugoon sa Dios alang sa imong kayuhan. Unsa di ay atong gobyerno? Sama na ng mga pulis, sama sa ato ang kanang gitawag o nga ato ang kanang Armed Forces of the Philippines, sama sa mga Marine o uban pang nga makasundaluhan. Kana sila mga sulugoon sa Dios alang sa kayuhan sa mga tao. Mamanggani nga naadihay mga kawatan, naadihay mga tulisan. Ang ato ang gobyerno, ang mga pulis mo oy mo disiplina ni anang maong mga tao, pero angay ba daw tang mahadlok sa punuan sa balaod syuta, di ta angay madlok kun naatas pagkamatarong. Ang madlok mo tong mga tao nga nagbuhat og dautan, busa dili angay nga ang gobyerno mo against tas gobyerno ngano kana sila matud pa sa Biblia, giingon tungod sa samang hinungdan kamo usab nagabayad sa mga buhis kay ang mga punuan sa kagamhanan mga sulugoon kana sila sa Dios nga maoy nagatiman nila kining maong butang. Unsa may atong buluhaton, isip kita nga mga ordinaryo, mapare man ta, mamadre man ta, mga pastor, dato mga pobre, ang atong buluhaton mao nga bayari silang tanan sa angay nga bayaran.
ang mga buhis ngadto sa mga maniningil og buhis, ang arkabala ngadto sa maniningil og arkabala, ang pagtahod ngadto kaniya nga talahoron, ang paghidungog ngadto kaniya sa takos nga pasidungan. Unsa di ang atong baton? Kung dato tag pobrita og unsa pa mapare ministro matag uban pa, ha? Mao lamang nga kita mutahod ta sa kagamhanan sa yuta, kay kana daw mga sulugoon sila sa Dios. Ingon ana ang gipakitang pahayag sa Biblia, dili kay magrali-rali ta, apil-apil tan anang wa na ta kasabot sa gobyerno. Ngano man nga naaman ta karon sa kalisod, kay gistated na daan sa Biblia, pagbuot na kana sa Dios. Kay ang kalibutan nanas pagkadautan mo hinungdan nga gitunglo na ta sa Dios. Siya ropod mo, wa mo makasabot ana. Ha? Mo kana mga higalag magkaigsuunan. Nga numan nga ang panahon karon na natas kalisod. Ha? Naa ang mga tao, mga manggialamon. Naa ang ato gapong pagmahal sa bugas. Bag-ulang daghan ang mga ang bugas gipangtaguan sa mga dagkong mga negosyante. Maglisod na bati pa asukar gipangtaguan. Kanabay nakalatid na daas Biblia? Oo. Bayo sabay mabasa na to, Brad Samuel. Basahon na to ang nakasulat sa Ezekiel. Unsa bay mabasa na to sa Ezekiel kapitulo 7 bersikulo 12, Brad Samuel. Aniya, Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Ezekiel sa iyang kapitulo 7 bersikulo 12. Ang atong pagabasahon gihon. Ang panahon miabot na, ang adlaw nagakaduol, ayaw tuguti nga magakalipay, ang pumapalit ni pagasubon ang magabaligya. Tungod kay ang kasuko ana sa tibok panon sa katawhan ni ana. Giunsa di ay ang ato ang nakitang pahayag sa Biblia sa gibasa ni Brad Samuel, ang Ezekiel kapitulo 7, ansa ang atong nabasa sa Biblia matod pa sa gibasa ni Brad Samuel, giingon sa Ezekiel 7 bersikulo 12, nag-ingon ang panahon miabot na, ang adlaw nagakaduol, ayaw tuguti nga magakalipay, ang pumapalit ni pagkasubon ang magbabaligya, tungod kay ang kasuko ana sa tibok panon sa katawhan. Di ba? Usay naitabo karon sa atong panahon. Nag-ingon nga ang panahon miabot na, ang adlaw nagkaduol na, ayaw tuguti nga magakalipay ang pumapalit. Bigin samang kuno malipay karon. Ha? San namalit? Di ba? Ang mga tao mubagulbol, mahala na bugas oy, mahala na mas asukar oy, mahala man ang sibas Bombay ning abot naman og 300, mahal naman kayo ang tanang palaliton. Di ba natuman ang gingos Biblia nga ang pumapalit magbagulbol? Oo, mo na resulta epekto sa panahon nga malisod. Nga malisod? Oo. Di ba gitagna na na? Ay mo kay bulong. Magrally na. Magrally ta kay mahal na kayong bugas. Sabaraw. Naas Biblia lagi na. Nga pumapalit dili magakalipay na kay ngano man mahal ang palaliton. Bayon sa pay mabasa Brad Samuel Proverbio bersikulo 20 bersikulo 14. Unsa pay mabasa Brad Samuel? Aniya ba Cesar, basahon ta ang nakasulat sa basahon sa Proverbio siyang kapitulo 20 bersikulo 14. Bersikulo 14 inyong patalinghugan mga mahal namo nga mga kaigsunan, ingon ini ang di pa hayag lugar sa Biblia. nakasulat sa Biblia. Natagna gihapon na. Inyong patalinghugan, mga mahal namo nga mga kaigsunan yun. Dili maayo. Magapamulong ang pumapalit apan sa makalakaw na siya sa iyang dalan, unya siya pangandak. Dili daw, kita mo na. Dili daw maayo. Ingon ang dili maayo. pumapalit. Magapamulong Ang imong gibasa Brad Samuel, ang King James Version. Basahon ka ang Bibliang Katoliko sa panultihon 20 bersikulo 14 na yun. Ang pumapalit kanunay magbagulbol nga taas kayo ang bili. Natuman ang gitagna sa Biblia nga ang pumapalit daw nagbagulbol. Nganong nagbagulbol ang pumapalit? Kay taas ang bili, taas pa ang presyo ba? Mo nang nabagot-bot ang tao karon. Nya nakalatid sa Biblia. Oo.
Busa kamo mga tao karon ay mo rally-rally diha, kamo mga pare, mga pastor, ngano nagmahal man ang atong palaliton. Sabta ang Biblia ug nakasabot ka. Pastor ko ka, ministro ko kang wa ka kasabot. Apil-apil ka rally diha, di ba? Apil na sa panahon nga malisod, nining ulahing mga adlaw, nangano nagrally man mo pastor, mga pare, mga badre. Ha? Kay wa mo kasabot sa Biblia. Naa diao ang pumapalit kanunay magbagulbol nga taas kayo ang bili. Naas Biblia, naa. Dili kay gapil-apil mo. Beon sa pa mabasa Brad Samuel. Ha? Sa panultihon, imo naman gibasa to ang panultihon, bersikulo 20. Beon sa pa ang ato pang mabasa sumala din ni sa Ezekiel City 12. Gingon, miabot na ang panahon og duol na ang adlaw kinanglan nga dili magakalipay ang namalit o magsubo ang mamaligya kay silang tanan may aguman sa akong kasuko. Kasuko din na sa Dios di ay mabitaw na nga ang kalibutan gitugyan ngadto sa dautan tungod kay ang mga tao naanas pagkamabangis nga ni klaro ba ang mga tao karon panahon na ba atos madyong atos loto sa ining gawas diha parts o sa ining gawas day o sa ining gawas day ang uban may puti kaya binuangan ba nabuang ng swertres ang mga tao ang uban papangaligos dagat ang uban to adito naggimadyong ang uban to adito nagnegosyo ang uban na manguot ang uban na mangawat ang uban na manulis. Ang uban mangransak og mga balay, mangawat. Yung ang nagakaitabos kalibutan tungod kana sa kasuko. Nini pagmahal sa palaliton ang Dios na suko. Sumala kay ang kalibutan gitugyan na sa dautan. Karon, unsa dayo nga atong makitang pahayag sa Biblia Brad Samuel, Ezekiel 22, Brad Samuel, unsa atong mabatang pahayag sa Biblia, unsa dayo resulta? Anya Brad Cesar, basahon lugar nato ang nakasulat sa Ezekiel City 2 kung kanang mga pangitabo kung asa lugar kana lugar makita nato ana lang sa usa lugar ka porsyon sa mga pangitabo nga atong makita nga atong mabati lugar sa mga pamantayan dili kun doon na may mga pangitabo dili ka na lugar usa lang ka dapit ang may tabo niya na kun dili matud pa sa Biblia may tabo ka na sa upat ka nasikuhan lugar sa yuta. So four corner. Oh, four corner upat. Word. Oh, niya City 2 sugutas uno. Oh, sa Ezekiel. Labot pa ang pulong niyo ba midangat kanako nga dagaingon. Sa 2, ug ikaw anak sa tao, mao kina ang giingon sa Ginoong yuba. Ngadto sa yuta sa Israel, usa ka katapusan, ang katapusan miabot sa upat ka nasikuhan sa yuta. So may tabo din na sa four corner world. Sita tibok suok sa kalibutan, north, east, west, south. Ang mga kalisod. Ang mahitabo sa kalisod. Busa dili kahibudngan nga ang kalisod sa mga tao karong panahon na nakasulat na kada sa Biblia. Busa dili angay magrally ang mga pare, dili magrally ang mga tao, ang mga manggialamon tungod kay nakasulat na kanadaan sa Biblia. Mao magani din sa Isaiah sa iyang kapitulo 28 bersikulo 18 ug 19 unsay atong makitang payagingon og ang inyong pagpakigsaad uban sa kamatayon pagapalaon ug ang inyong pakiguyon sa Siol giingon sa 19 sa masubsob nga kini moagi kini mao'y mukuha kaninyo kay sa buntag-buntag kini moagi sa adlaw ug sa gabi ug walay bisan unsa gawas ang kalisang sa pagsabot sa balita mo nang madungga nato na madungga nato sa mga radyo madungga nato sa TV ang balita nga unsa naman ni Roy nagmahal naman ning atong palaliton karon mo sa dili angay ikatingala kamong mga tao kamong mga pare mga pastor mga madre guban pa nga nagrally-rally des mga dalan pati to mga estudyante diha sa UP ha ayaw mo ana
tahod mo sa gobyerno kay ang Dios dilibot ni anang mga rally-rally ninyo stated sa Biblia kaboboton na kana sa Dios busa ang atong himuon magpakahilom lamang og mangita kita sa kamatuoran mangita kita sa pagtulunan sa Dios nga matuod nga maoy mupasabot nato aron kana sa dakong kaluwasan dinhi lamang ang dakong kaluwasan dinhi sa pagtudlo sa Dios nga Espiritu Santo nga katumanan way kuro kaulaw mo ang langiton nga matutudlo Divine Master Tomas Iwinyo Senior busa tungod kay ang oras Brad Samuel napupos naman usab maingon na lamang kita salamat sa atong magtutudlo Divine Master Tomas Iwinyo Senior nga kini mga butanga iyang giparehag dinhi kanato may hinungdan nga ato sa gipambit sa atong mga kaigsuonan manghinaot kita nga unta sila nakasabot sa atong mga pagwali o sa dili pa maabot ay katulong gubat sa kalibutan nga unta may usa na kita dinhi sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries nga niya dinhi ang kamatuoran mga higala og mga kaigsuonan. Kini ang iyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio uban usab sa akong kauban nga ebanghelista. O kinusab si Brother Samuel Montimayor mingon na lang kaninyo nga hantod sa sunod Domingo manag-uban gyapon kita sa samang oras og istasyon og maayong udto kanatong tanan.